Gihingusgan ang operasyon sa kadalanan sa Mandawi City. Labi na nining dili rehistrado o baka expired na ang mga papel sa mga motorsiklo. 11 ka mga motor na ang na-impound yun kaganina. Ano ang report ni Nico Serino? Sa Dan AC Cortez, nag-operasyon kaganihang buntag ang mga personnel sa team ug Highway Patrol Group. Subay kini sa mas gihingusgang kampanya sa mga nagamit og mga sakyanan nga nagkuwang sa mga papeles. Muabot sa 11 gyud ka mga motorsiklo ang ilang nakarga gumikan sa lain-lain nga violation. Kumo niini ang issue sa registration, expired o wala pa gyud marehistro. Usa sa nadakpan kaganiha si Richie Nulian, taga Barangay Kabangkalan. Miangkon hinuon siya nga nalimtan niya pagdala ang iyang papel. Kompleto ko rin sa na-register na ako. Pero ang ako lang, wala na ako nadaka, nag-renew ko niya, gikuha sa, kuha na sa taga-emisyon, ang kuha niya pagkahuman, kanang, wala, to nabili na ako sa balay, kay ang sunod pa man buwan ma-expire. Matod sa team, pahimangno kini sa mga nagdaog mga sakyanan nga siguroong kompleto gyud ang ilang mga papeles. Ila gini sila iparenew daan. Dili na to pwede i-release nga dili gid ma-renew. Kay magsigil gyud mo na lagdagan-dagan ug ato na sila i-release. So kinahanglan ma-renew daan before na to i-release. Laing katuyuan sa inspeksyon kaganiha ang pagsusi sa mga nagdagan nga traditional PUJs. Subay sab kini sa pagtan-aw kung kumpleto ba sila sa mga rekisito, labi na ang team clearance sa ilang pagpamasahero. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.